Ihapon ko daw yan netak bonus. Kanuna, damad to nga bilin, napulad to. Ihapon ko daw. 1, 2, 3, 3. Ano daw? 1, 2, 3. Mumulang ako yan ha. Naka problema. Kaya wala kayo purusta. Ambot kun, amo lang pa ko initak manok. Ambot kun na yan ay pare. Kay, ibubulang ko rin nga akong manok. Pero ibabalik ko yun ya. Kaya para may purusta ko. Ambot kun na ada, kaniyong ko daw. Kupit lang ako kasi ni. Kaupay to na akong trabaho, da ako nakbonus. Makato ka merkado. Mamamalita ko nga daan, para ton Pasko, wala na problema. Makadin ako. Ihapon ko daw yan netak bonus. Kanuna, damad to nga bilin, napulad to. Ihapon ko daw. 1, 2, 3, 3. Ano daw? 1, 2, 3, 3. Ay, pare. Oy, pare. O, paginabtang ko ikaw. O, kanati ka rin to ka. Kwan, sawang kay, mamalit aking para kwan. Sabihin na. Pare, Oy, tingnan to ako habulang. Pare ko pangunan. alam ka upet na mo Oo. manok pare. Mo to. Oo, usalay na nga akong manok. Ano ba timto yakon pare? Igbabalik akong tayo mo bisan na 3 mil kay mamumulang ako. Balitaw gad. Oh, lawas mo, lawas ito. Padang kadakudakon pare. 3 mil la, 3 mil. Sakto lang kay dapat akong bonus. Damo-damo taong karta. Sige. Oo, 3 mil ha. Oo. 1, 2, 3. O, adi na. ikan to ko bulang. Pure ko kuan, amo ka natak manok ini. Oo. Kaya pare, kapte. Ay Ma- kabaraka kay magabihag gani ako. Tatagang ko sabaw, basta magdaw babaratuhan ko pa ikaw. Oo. Baka di ako. O, Kay- ta yakin manok ka. Okay. Kwan biyag pare. Oo, mamumulang pa ako. Oo, nganin sabo pare. Oo, baka di anay. Mupay kung makabiyagi pare, kay parak niyan makabarat haiya, makahigo pa yung sabaw, makakumpa ko. Ika di ko anin nga ako napaltaya nga manok daw, ka upay hini. Di ako pagod nga manok, kadiung ko, ika di ko anin. Jesus! Kinatunak ang bulang. Anak manok, nabalig niya ko ngayon kang pare. Wala nagamit, anak pag kinatunak na bulangan. Buuni ko na korteya. Ay kukuhaan ko nak manok, kaya salat nak manok. Wala ko lugod iburo lang na. Kapot yung ada pa. Okay. Pare, Uy, ikaw man yan pare, ano, nakabiyag ka? badaw, papisti ka. Ano, baby hagong ko. Anak ko manok pare, amo ladto sa ladto. Nagkinatunak kong bulangan. Wala ko ngayon manok na dala. Ba daw, ti mo kaloko. Sus, wala naman ano, nato ni mo to yakon. Ang pareho uliang ko. Kay, amo na tutok manok nga, iburo lang. Ba daw, ikaw na nang kakawariyan mo ni mo klaro nga nabaligya. Iba to kong bulangan nga. Wala kang dala nga manok, namumulang ako wala ko ngayon manok. Nabalik yan ko Bada. ngayon. Di tara ka, tunta, tara ta. Di adilak maulat. O, sige, sige. Wah, pare. Okay, trabaho. Oy, pare. Pare, Pare, adi na. Sus, kawarin ni mo klaro ano pare. nang pare yung kwarta ha? O, adi na siya, Ano lang, okay na. ginatag ko na mo. Oh. Hiningan ako na kunak manok kay. Kung ini, may buot na ini na. Nakaintindi ni ba sa gininistoryahan ko? Ah, o sige, sige pare. Kadugong kadbalito kay Dako. Sigurado ini, makakakong ko ini kay. Makadako. O sige, sige. Badak ko wari klaro ni pare. Mamumula nga yan niya. Aniya man, og gimbaligan niya haak. Istiya. Maka dia kasulod, so no, direct ko na itong papa, prindahon or baligya. Maka dia.